Nindot pamalandungan ug sugod ang atong unang pagbasa. Nya i-connect nato ang atong tubag sa Salmo. Ang unang pagbasa naghisgot nga ningon si San, kinsa to'y gasuwat sa unang pagbasa? San Pablo ngadto sa iyang sulat sa taga-Roma nga maluwas kadtong mupahayag nga si Kristo mao ang Ginoo. So kadto kunong mupahayag nga si Kristo mao'y Ginoo, maluwas. Kamo, nagpahayag ba mo nga si Kristo mao'y Ginoo? Ngadto sa inyong mga anak, nagpahayag mo nga si Kristo mao ang Ginoo? Sa inyong mga bana, sa inyong mga asawa, sa inyong mga silingan, nagpahayag mo nga si Kristo mao ang Ginoo? O kamo mao'y Ginoo? Kay usahay ra ba ang atong ipahayag kita mo'y Ginoo, nga kita mao'y magbuot, nga kita mao'y authority, nga kita mao'y tag-iya? O kana, mao na una ha. So kinsay maluwas? Ang mupahayag nga si Kristo mao ang Ginoo. Pero ningon si San Pablo, unsaon nila pagpahayag kung wa sila mutuo? Nga kamo ron, nituo sad mo nga si Kristo mo'y Ginoo ninyo? Ah, maayo. Kinsay nagbuhat anang imong buhok? Kinsay nag-usab sa color? Ah, basig ikaw na awa na kamutuo nga si Kristo mo imong Ginoo. Kinsay nagbuhat anang imong kilay? Kinsay nag-usab? Oh, wow, ana kana ha. Kinsay nagbuhat anang imong yuta? Kinsay nagkoral? Oh, mao na ron. Una-una ginagmayo. Kay basig wa na kamutuo. Ah, pero unsaon sa kuno pagtuo ug wa kuno'y nagsangyaw? Kamo, nagsangyaw ba mo aron ang tao motuo o inyong gisangyaw ang tuo-tuo? Kanang moingon karon Vaccine Days maron, National Vaccination Days. Nagsangyaw mo ana nga pabaksin mo? O nagsangyaw mo nga ay mo pabaksin? Ah, bahala mo diha. Kay kasagaran ra ba nato, tuo-tuo mo ito ikon. Hala, mahimo kang zombie. Hala, mamatay ka. Hala, naa ra ba na dihay chips. Monitoron ka. Hala, maunsa ka na. Kana mo atong isangyaw. Di hinunta mo sangyaw sa tinuod nga pagtuo. Na matod pa sa atong Santo Papa nga ang pagpabaksin maoy act of love. Ana. Hindi man mo mutuo. Na magani karoy di mo tuo nga ang communion by hand mao ang saktong pamaagi karon. Naa pag di mo tuo ana. Kay matod pa nila, kung imong dawaton ang consecrated host sa imong kamot, imong gidesecrate kay dili worthy ang kamot ninyo nga modawat. Ang kamot sa pari worthy. Inka, oh, kay giordinahan man na, pader, gihilogan man na. Basig nalimot ka ha, nga pagbunyag nimo gihilogan biya ka. Basig nalimot ka na ba? Kung ang imong kamot dili worthy, labaw ng imong kasing-kasing. Labaw na ning imong baba. Mo ana pa nako, "Pader, idiretso las baba kay di ni worthy akong kamot." Nako, ato na lang ng putlon. Kay ang kamot ug ang baba connected man na. Hastang kasing-kasing. Ug niingon kang imong kamot dili worthy, imong baba worthy di ay kaysa imong kamot. Ang imong kasing-kasing worthy di ay. Oh, mao na siya. Una-una agi nagmaayo. Kay basig tuo-tuo na lang ang imo ba? Kana bitang pipila ka mga tao diha nga nag-ingon, ngilad na. Nasa uban di gyud mo kalawat nga magbarog, muluhod gyud, muluhod. Muna ako in taon, ini ako. Ig-ana nako kay niluhod mo, mahanunot in taon ko padong diri. Oh, nako. Kana bang mahagukod ka? Kay ngilad gyud kuno nga magbarog nga mo kalawat. Tinuod ba na? Tinuod dili? Dili tinuod. Ingon jud ko ana. Ang ngilad hinuon kung naa kay mortal sin nya mokalawat ka, bisag magluhod pa ka, bisag maghapa pa ka. Ug unsa man ang mortal sin? Ang dili pagsunod sa gitudlo sa simbahan. Kana bang maghimo-himo gyud kag imo, mortal sin na siya. O di mong to? Matod pa ni San Pablo, bisan pag mga anghel, bisan pa og mga pari, bisan pag mga Santo Papa ang muusab sa gitudlo sa simbahan, dili na na siya pwedeng tumanon. Ana siya. So, unsa may gitudlo simbahan? Kalawata ang Ginoo. Wa mo ingon luhod gyud, wa sad mo ingong barog. Sa ato pa, pwede mo luhod, pwede mo barog. Unya kay ang atong standard din lakaw man ditso-ditso, ay nalagluhod diha, wa man kabutangig nilir. Basin hinog inigsikad sa imong tiil, mapatiran pa na nimong gasunod nimo. In short, kana bang di ta maghimo-himog atong kaugalingong pagsangyaw, labi na gyud og butangan nato og mga tuo-tuo. Muna ang pagtuo mao'y gisangyaw. Nya niingon dayon si kuan, niingon dayon si San Pablo, unsaon man sad nila pagsangyaw kun wa sila gipadala? Mao na si Kristo mi-declare, "Ako mong gipadala, panglakaw mo sa tibok kalibutan." Inigbunyag nato ang sugo sa Ginoo, inigsimba nato ang sugo sa Ginoo, panglakaw kamo og isangyaw ang maayong balita. Unsa may maayong balita? Nga kitang tanan pwede nang malangit. Kanang mga adik, pwedeng malangit, dili? Pwede. Kanang mga bana nga mangulatag asawa, pwedeng malangit, dili? Pwede. Kanang mangilog og yuta, pwede na malangit, dili? Pwede. Kanang kusog ay maningil og utang, pwede na malangit, dili? Pwede. Kanang nagpuyo-puyo, pwede nang malangit, dili? Pwede. Kanang mga palahubog, pwede nang malangit, dili? Pwede gyapon. Mo na sangyawa na nato tanan. Magpili man sad hinuon ta. Kamo mga asawa, kung ang inyong bana nangabit, nya mangulata pa gyud uli, musangyaw pa mo sa gugma ni Kristo o ang kalagot sa demonyo? Kaya kita ra ba, ang ato ra hinong isangyaw, ang kalagot sa demonyo, ikang animala ka, ikang buanga ka, ana. Ikaw pa'y nagpakasa, ikaw pa'y mudagmal nako, buang buang kang dako, ana. Unsa may imong gisangyaw? Ang mensahe sa Ginoo o mensahe sa demonyo? Pwede ba yan na maluwas? Kanang nangulata nimo, kanang nangabit, pwede ba yan na mahimong santo? Oh, di mo to? Sangyawi na. Muna, ang atong tubag sa Salmo niingon, ang ilang mensahe. Sa to? Migula, latas sa tibuok kalibutan. Kinsa may naas kalibutan? Ang mga buutan o ang mga buangon. Sa ato pa, ang atong mensahe sa pagsangyaw sa Ginoo kinahanglan gyud para sa tanan. Kanang imong anak nga nagsigig suyop, ingna na, "Pwede ra gyud ka malangit dong bisag siga na na imong mata." Ana. Inka, "Pwede di ay man siya." "Oh, pwede oy. Mao bitang gihigugma gyapon tika." Ana, kay pwede ra gyud kag malangit. Gusto ko kuyog tas langit. Oh, ang kabit sa imong bana, imong adtuon, dahil bisag nagkinabitay mo, no, pwede ra gyud kag malangit. Ana, mao nang gihigugma gid ka. Niya sa sige nimong storya ana, mangutana to sila, ingon kay maimpirno ning pagpuyo-puyo. Nya malangit di ay. Inka, biyae ang sala. Pasabot, bisag nakasa nakagpuyo-puyo or kabit-kabit, biyae lang. Inigbiya nimo, automatic dayon na malangit ka. Ana. Isa, di kumtuan ay. Nganong malangit man? Ingon din ka, tungod na sa pag-ula sa dugo ni Kristo. Ang dugo ni Kristo mo'y mupapas sa atong mga sala. Dili ang atong kaugalingong gahom. O, mao na sila si San Andres, ang mga apostoles o ang mga martyrs, apil na San Pedro ug San Lorenzo, nagpaagas pos dugo. Ngano man, pagpakita nga ang paghigugma ug ang pagpakamatay para sa atong gihigugma mao ang tinuod nga pagka manluluwas. Yes, si Andres Bonifacio nakaluwas sa atong nasod partially, pinaagi sa pagpakiggubat, pakig-away o pagpamatay ni atong atong mga kaaway, mga katsila. Okay kayo. Pero kung sundo na nato ang pagpinatyanay, hangtod na kita mga hurot, way kapuslanan. Mao na ang pagpakigbisog para sa kaluwasan sa atong nasod pinaagig pinatyanay, di gyud makapatunhay og tinuod nga kalinaw og kauswagan. Musangko ra gid ta sa pagka way nahot. Mao na kining ato sa mga politicians karon ug ato mga leaders, nagmagsige ni silag away, wa gini sila ikahatag nga kalambuan sa atong nasod. Wa gyud away nga makapahugno, makapalambo. Matud pa ni Kristo, ang gingharian nga mag-unay away malusno. Ang panimalay nga mag-unay away ang mga members, malusno gyapon. Ang nasod nga mag-unay away, malusno. Mo na kita mga Katoliko, din alang ta mo apil aning ilang away. Maminaw lang ta, magampo og mopili sumala sa atong kabubuton. Pilian ang mga dili kay tantong palaaway. Naa bay dili palaaway nila kanang dili gyud mo daot naa? Awa mo kibaw? Wa sa mo paminaw-paminaw? Na paminaw sad mo anang ilang mga fake news ay. Paminaw pod mo anang ilang mga kuan diha, TikTok TikTok. Aron mailhan sad nimo og tininuod ba ni og dili. Ila naman aron gigamit ang social media, dali na kayo pagpaminaw. Makaila dayon ta unsay ilang tinuod nga bulok ana nya, human ato dayong analyze ang ilang mga track records ana, nihaom bas ilang gipangsulti kana mga inana ba, sayon ra man kay na kuanon ana. O na ang atong buhaton, unsa man atong ihatag ang tinuod nga pagsunod ni Kristo. Matod pa sa atong ebanghelyo, pag-ingon yung Kristo ni Andres ug ni Pedro, "Sunod mo nako," biyaan day nila ilang sakayan, biyaan nila ilang papa, biyaan nila ilang ginikanan, sila si San Juan og si sa tong usa, Santiago. Kamo ron, og ingnon ta mo nga biyae ang inyong kwarta, ipalit nag slot mo, palit mo? Ha? Natanawa, di ba kwenta na mo? Dako, araba gastoanan pa rin, magparty pa mi sa amo, napakoy tagaanan mga regalo, daghan pa kayong pustonon nga regalo. Oh, okay mo na siya. Oh, na problema. Pero kung ang simbahan mo'y mangayo ninyo, andam ba ninyong biyaan ang inyong pustonon nga regalo para sa imong bana, para sa imong igsuon, para sa imong anak, aron imong ihatag nga rin sa simbahan? Andam ka, dili? Uy, tubag. Ah, tanawa, managana yun. Mao lagi na akong giingon nga si San Pedro, sila Santiago, si Juan, si Andres, biyaan gito nila. Kaya ang nangayo sa ilang time, ang nangayo sa ilang loyalty, ang nangayo sa ilang kinabuhi, mao naman ang Ginoo nga tag-iya sa tanan. Ah, mo na akong hangyo kamong tanan nga naminaw o kamong nanimba dinhi o kanang mga online parishioners, sulay kuno ninyog practice kining maong kinaiya. Ihatag ang tanan ngadto sa Ginoo in priority. Palit mog slot bisag usa lang hangtod gikan karon hangtod December 31. Make it a point, mopalit kog usa ka slot, akong ihatag sa simbahan kay gamito ni para sa simbahan. Mao ni ang akong pagpaagas og dugo. O, di ba? Ay, ikaw nam sa koy kwarta pa diro. Sige gyud, nindot kay nang wa kay kwarta niya, makahatag pag yun ka. Mao na gyud nay pagpaagas og dugo kay gikanlat na nimo ang imong kinabuhi diha. Sama adtong biyuda ba nga igpapalit niya pagkaon, mo iyang gihug sa kolekta. Wa ko moingon ninyo ha nga nagkinahanglan jud ko anang slot. Ang nagkinahanglan ang simbahan dinhi sa atong parokya, San Vicente Ferrer Parish. Para unsa man na siya? Ingka para sa kalambuan sa pagtuo. Inigbarog aning atong mga proyekto, sama ani karong atong simbahan nga nanindot naman ning atong simbahanan. Unsa maroy gibati sa mga tao? Minsan na milapos sa tibuok kalibutan ang atong mensahe. Kadtong Capelinha or Kapilinya man ang pronunciation ana na hatagan nato og budget, karon hapit na mahuman. Ako lang niya mong i-update ha, iniguman. Nilapos gyapos tibuok kalibutan ang atong mensahe. Dili na kinahanglan nga magsige pa ta ganig yaw-yaw. Sa makita pa lang nato o sa makita sa mga tao, duda na'y mensahe. Mao bitaw sa ato diring salmo, niingon diri, "Ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Dios, ang kahitas-an nagsangyaw sa buhat sa iyang mga kamot." Pasabot ka na mga panganod. Ang adlaw nagsulti sa sunod adlaw, ang gabii nagsulti sa sunod gabii. Di ba? Unsa man pasabot ana? Ang buhat sa Ginoo maoy magtug-an sa iyang mensahe. Ang buhat sa Ginoo. Nya kining ato rong buhaton dinhing proyekto nga once and for all nga namaligya tag 60,000 slots ug ato ning matuman, makaingon gid ta, tibuok kalibutan nagsangyaw. Og ikaw nga nakatampo bisag usa lang ka slot or lima ka slots or napo ka slots, ikaw nga nakatampo, naapil sad ka sa pagkaminsahero sa pagtuo. Mo na karong December, gusto mong mutampo sa pagsangyaw, hala, palit mo usa lang ka slot. Nabitay paralyzed kuno ni siya, wa man sa mi magkita kay layo man siya gapuyo, usa siya kainahan. Ang iyang mga anak nagtrabaho, lain-laing trabaho. Siya wa na siya sweldo, wa sad siya pensyon, wa siya ka-apply pensyon, pero maminaw man kuno siya kay paralyzed naman siya, maminaw siya sa akong misa gyud kada adlaw. Ngandoy man gid siyang makadonate. Iyang giingnan ang iyang mga anak, "Gusto ko ninyong lipayon. Tagae ko ninyo bisag usa lang ka slot." Nang hatag kuno ang tulo niya kakuanoy, iyang tulo ka anak. Ah, nakahatag siya diri tulo ka slots, perti niyang lipaya, wa siya income pero nakahatag siya tulo ka slots. Nahimo siyang minsahero aron ang iyang mga anak nga way paminaw-paminaw nako. Naman gani mga bot din he. "Pader, di ay gipada si auntie to as Canada." "Unsa mo na?" Ingon, "Unsa gi na, pader? Unsa unsa na slot? Unsa to nang slot? Slot man kuno ni." Ah, naku, waday ka maminaw sa kong wali sa kinsa man day ka, pader. Ana. Giingnan raman ko sa kong auntie, paanhion ko dinhi. Wa gid taon siya maminaw, pero naabot siya dinhi. Kinsa may mas hero ana? Kinsa may nagpakahero? Kadtong auntie nga tuwa layo kaayo ang iya hinuong pag-umangkon nga niya dinhi, way paminaw-paminaw kay basig ang TikTok ray sige hagtan-aw. Wa kabati pero naabot dinhi. Ngano man palit og slot nya, ingon dayon ko, "Kanang slot day ko ani mo." "Ah, ah, mao di ay." Ah, magsige padlag ana. "Hala no, si auntie no nakabati nimo, pader, kami wa noon." Nako, aw, sugdig paminaw karon, basig kamo na mo desisyon nga kamo sad mismo mo palit mog slot. Ay, sa picture sa pader kay aron akong ipadang auntie. Ah, picture dayon we. Nako, sunod ato basin kapalit ito. Nya unsa man eh? Ang atong mensahe mulukop sa tibuok kalibutan. Mao na gikinahanglan aron mulambo ang pagtuo ug daghan ang moingon ang Ginoo mao gyud or si Kristo mao gyud ang Ginoo nga muluwas. Labi na gyud kun ato ginang antusan atong sakripisyuhan ug pakamatyan sama sa mga apostoles, sama ni San Andres Apostol. Nindog ta.